sa ngalan sa Mahanog sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang Ginoo manaa kaninyo. Mga igsuon, maginusol kita sa ato mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinusulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mayan haron pagtawag sa mga magkasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Magampo kita. O Dios, sa pagpaubos sa imong anak, imong gibangon ang napukan nga kalibutan. Ihatag sa imo mga magtotoo ang santos nga pagmaya, aron kami nga imong giluwas sa kaulipunan sa sala, magpahimulos unta sa mga kalipay nga dili matapos. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi-ugari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Nakabalita ang mga apostoles o ang mga kaigsuunan sa tibok Judea o ang mga dili Judeo bidawat usab sa pulong sa Dios. Sa pag-adto ni Pedro sa Jerusalem, ang pundok sa mga Judeo nga uyon nga ang mga dili Judeo padawaton sa seremonya sa pagtuli bisaway kaniya sa pag-ingon. Nganong miadto ka man sa mga dili Judeo nga wala pa matuli og nakigsalo ka kanila. Busa gisaysay ni Pedro kanila ang tanan nga nahitabo sukad gayud sa sinugdan. Siya miingon, "Nagampo ako dito sa syudad sa Joppe, og nakakita ako panan-aon. Nakita ko sa maong panan-aon ang ingon sa usa ka dagkong panapton, nga pinaagi sa upat ka iskina niini, gitunton gikan sa langit, og mihunong kini tungod nako. Akong gisusi pag-ayo ang sulod niini, og nakita ko ang mga mananap nga tag-upat og tiil, mga hayop, og mananap nga nagkamang, og ihalas nga mga langgam. Unya nakadungog akog tingog nga nag-ingon, Pedro, tindog, pag-ihaw og kaon. Apan mitubag ako, dili ko Ginoo, kay sukad masukad, wala ako makakaon og bisan unsa nga mahugaw. Ang tingog misulti na usab gikan sa langit. Ayaw isipa nga mahugaw ang giila sa Dios nga malinis. Makatulo kini mahitabo. O gunya ang panapton lakip ang tanang sulod niini, gibalik ngadto sa langit. Og unya ngadto gayong higayuna, tulo ka tawo gikan sa Cesarea nga gisugo sa pagkuha kanako, miabot sa balay nga akong giabutan. Ang Espiritu misulti kanako sa pagkuyog kanila sa walay pagpanuko. Kining unom ka igsuon nga taga-Joppe, mikuyog usab kanako ngadto sa Cesarea. O kaming tanan midayon sa balay ni Cornelio. O niya iyang gisuginlan kami, mahitungod sa anghel nga nakita niya, nga nagtindog sulod sa iyang balay, og miingon kaniya. Pagsugo og mga tao ngadto sa Joppe, og ipakuha sa Simon, nga ginganlag Pedro. Siya may mensahe nga makaluwas kanimo, og sa imong panimalay.
Sa pagsugod na kugsulti, mikunsad kanila ang Espiritu Santo, sama sa pagkunsad niya kanato sa sinugdan. Unya na hinumduman ko ang giingon sa Ginoo. Si Juan nagbunyag pinaagi sa tubig, apan bunyagan kamo pinaagi sa Espiritu Santo. Tataw kaayo ang Dios naghatag sa mga dili Hudeyo sa samang gasa ngayang gihatag kanato sa atong pagtuo kang Hesukristo. Nan kinsaman ako nga magpugong sa Dios. Sa ilang pagkadungog niini, mihunong sila pagsaway o gidayeg nila ang Dios sa pag-ingon. Ang Dios naghatag usab di ay ngadto sa mga dili Hudeyo sa higayon sa paghinusol aron sila maluwas. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Giuhaw ang akong kalag sa buhi nga Dios. Giuhaw ang akong kalag sa buhay nga Dios. Sama sa lagsaw nga nangandoy sa nagadagan nga mga tubig. Ang ako nga kalag nangandoy kanimo o Dios. Giuhaw ang akong kalag sa Dios, sa buhi nga Dios. Anus aman ako moadto, ug mutanaw sa naong sa Dios. Giuhaw akong kalag sa buhay nga Dios. Ipadala ang imong kahayag ug ang imong kamatinumanon. Sila ang magtultol kanako, ug magdala kanako ngadto sa imong balaang bukid, ngadto sa imong puloy-anan. Giuhaw ang akong kalag sa buhay nga Dios. Unya, muadto ako sulod sa altar sa Dios sa akong kalipay, ug kasadya. Unya magpasalamat ako kanimo diha sa alpa. O Giuhaw. Dios, akong Dios. Giuhaw ang akong kalag sa buhay nga Dios. Ang Ginoo mana kaninyo. Pagbasagikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Juan. Si Jesus mingon, ako ang maayong magbalantay sa mga karnero, ang maayong magbalantay andam sa pagpakamatay alang sa mga karnero. Ang sinuhulan lamang mudagan inikakita niya sa lobo nga nagpaingon na kanila, kay dili man siya maayong magbalantay ug tag-iya sa karnero. Busa, tukbon sila sa lobo ug patibulaagon. Ang sinuhulan mudagan sanglit sinuhulan man lamang ug walay pagtagad sa mga karnero. Ako ang maayong magbalantay sa mga karnero. Ingon nga ang amahan nakaila kanako ug ako nakaila sa amahan. Nakailaw sa bako sa akong mga karnero ug sila nakaila kanako. Ug ako andam sa pagpakamatay alang kanila. Ako adunay ubang mga karnero nga wala may sakop niining turila. Kinahanglan dadon ko usab sila, nganhi ug mamati sila sa akong tingog, ug mahimo silang usa na lamang kapanon, ubos sa usa ka magbalantay. Ang amahan na higugma kanako, kay ako andaman pagtugyan sa akong kinabuhi, aron madawat ko kini pagbalik. Walay makahimo pagpatay kanako. Magpakamatay ako sa kaugalingon kong pagbuot. May gahom ako sa paghalad sa akong kinabuhi, ug may gahom usab ako pagbawi niini. Kini ang gisugo kanako sa akong amahan. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsuon, ang atong ebanghelyo karon is mahinungod sa maayong magbalantay nga mao ang atong Ginoong Hesukristo.
ang gigamit nga hayop dinhi sa atong ebanghelyo mga igsuon o even ang sambingay ni Kristo is ang karnero. Diri sa Pilipinas mga igsuon, dili kita kaayo makakita og karnero, no? Base ng uban nato wala pa kapita sa karnero, no, sa tinuod sa internet ra or sa TV ra nakakita. One good characteristic nga naa ang mga karnero mga igsuon, even if you're going to research it after the Mass, kung inyong tan-awon ang ilang mata, dili ni siya pariha sa mata sa ubang mga hayop. Ang ilang pupil is rectangular, dili siya bilog. The reason for that mga igsuon is ang ilang pananawan is 360 degree. No, kung magtanaw sila, bisan nagkaon sila, makabantay sila mga igsuon kung naay mga lobo or naay dili maayong mga hayop, no, nga mukaon kanila. Mao gani na mga igsuon nga mauni ang usa nila ka maayo nga kinaiya. And ang karnero mga igsuon, according sa mga scientists and based, no, sa experimentation or experiment, ang mga lobo or ang mga karnero mga igsuon makadetermine o makarecognize sila sa facial or makaila sila, no, sa tawo. And mauna siya mga igsuon nga kung atong tan-awon nganong kinahanglan pa man og magbalantay ang usa ka karnero or ang panon sa mga karnero mga igsuon. Despite sa ilang maayong kinaiya mga igsuon, naagihapon sila'y mga dili maayo nga kinaiya. They are prone to accidents, they are prone to sickness, and ang mga makaapekto sa ilahang mga igsuon is ang bad weather. And especially kung naa sila, no, mag-uban ang tanang mga karnero. So mauna siya mga igsuon, nga kinahanglan jud sila og magbalantay. Kay maulagi na mga igsuon, kung walay magbalantay sa ilaha, ang ubang mga karnero is mubulag dito sa grupo ug mag-inusara sila, and mauna ang panahon mga igsuon nga mamatay sila. And mauna ang igamit nga sambingay sa atong Ginoong Hesukristo mga igsuon, kay ang mga karnero kinahanglan og magbalantay. And ang usamo sa ginabuhat sa mga magbalantay mga igsuon is pinaagi sa ilang tingog muduol ang mga karnero. And maupod ni mga igsuon ang mensahe sa atong Ginoong Hesukristo. In order for the sheep, no, nga dili sila masalaag, kinahanglan jud maminaw sila sa tingog sa ilang magbalantay. And maupod na sa ato ang mga igsuon nga kita nahimong mga karnero sa atong Ginoong Hesukristo ug ang atong magbalantay is si Kristo. O ganin ang mga igsuon nga kung dili kita ganahan mahisalaag pinaagi sa pagbuhat nato og mga sala, kinahanglan jud ta maminaw sa atong magbalantay nga si Hesukristo. Mao gani ang mga igsuon, no, nga daghan kaayo ang pahimangno sa atong Ginoong Hesukristo. Pero usahay mga igsuon, no, tungod sa mga panghitabo sa atong mga sa atong palibot, tungod sa mga nagkalaing-laing mga samok sa atong palibot, mga tentasyon, mga igsuon, dili nato madunggan kung unsa man ang tawag sa atong Ginoong Hesukristo. Usahay mga igsuon, especially nowadays, no, hilig kaayo ta maminaw sa mga chismis. And most of the time, ang atong paminawon is chismis. And our Lord Jesus Christ is reminding us today na kinahanglan maminaw jud ta kung unsa ang tinuod o maminaw kita sa pulong ni Kristo aron makit-an nato mga igsuon ug makapamalandong kita sa atong kinabuhi kung unsa ang tinuod ug mauna mga igsuon ang atong sundon ug mauna ang atong buhaton. Amen.
palihog manindog. Maghalad kita sa ato mga pag-ampo ngadto sa Dios masaligon sa iyang personal nga gugma alang kanato. Moingon kita, Dios nung magbalantay, ampingi kami diha sa imong gugma. Diyos nung magbalantay, ang pigi kami diha sa imong gugma. Nga ang Santo Papa, si Papa Leo, ang piniling magbalantay sa Dios, mangulo ka nato ngadto sa mga dalang matarong, magampo kita sa Ginoo. Diyos nung magbalantay, ang pigi kami diha sa imong gugma. Nga ang mga matuuhong Kristohanon, mamahimong usa ka panon, ubos sa usa ka magbalantay, magampo kita sa Ginoo. Diyos nung magbalantay, ang pigi kami diha sa imong gugma. Ngang atong mga kabatan-unan, magkinabuhi, og hingpit nga pagpuyong, pinaagi sa ilang kamatinud-anon, ngadto sa maayong magbalantay, magampo kita sa Ginoo. Diyos nung magbalantay, ang pigi kami diha sa imong gugma. Nga ang mga masakiton, og sila nga nanag-antos, musalig diha kang Jesus, ang maayong magbalantay, nga mianhing, aron pagluwas sa nawalang mga karnero, magampo kita sa Ginoo. Diyos nung magbalantay, ang pigi kami diha sa imong gugma. Nga imo untang isipon nga takos, og mapuslanon alang kanamo, ngang halangdong Teopilo kamumot, mabayaw na, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Diyos nung magbalantay, ang pigi kami diha sa imong gugma. Nga ang mga nangamatay, agi sa ganghaan sa turel sa karnero, magsadya uban sa magbalantay sa ilang mga kalag, magampo kita sa Ginoo. Diyos nung magbalantay, ang pigi kami diha sa imong gugma. Labing maaghop nga mahan, gidala mo kami sa subay sa matarong agianan ang imong anak kanunay ania sa among kiliran. Upaya kami ug itugot kining among mga pangamuyo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsuon, magampo kamuharo ng ako ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Dawaton na da sa Ginoong sakripisyo gikan sa mga kamot, alang sa pagdayag ug pagimaya sa iyang ngalan, alang usab sa tangapuslanan ug sa tibok niyang santos kasimbahan. Ginoo dawata mga halad sa simbahan nga nagmaya sa mga imong gihatag kaniya, ang hinungdang sa dakong kalipay, ihatag usab kaniya ang bunga sa kalipay nga tunhay. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga mahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan,
Angay ug matarong gayod nga magpalipayon kami sa pagdayeg kanimo sa tanang panahon. Apan labi na gayod nining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw kano sa si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kaya nga among karaang kaalaot na tapos na, usa ka kalibutan nga nagunob gibag-o, diha kang Kristo gitibok pag-usab ang among kinabuhi. Tungod niini uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan ug usab ang mga anghel sa kalangitan giduyog pag-awit sa imno sa imong himaya diha sa walay hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagauhan. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana sa dayon ang gagani sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa kaitaasan. Santos gid ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu ng pagsantos sa ining mga gasa. Aron mahimo kini alam kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo. Mipikas ug bihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana. Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og Panginoon ka mga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo. Sa bagog tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik nanay. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga matubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma, o ni Leo among Santo Papa, ni Alberto among obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy-i kaming tanan. Himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, ang Nuestra Señora del Carmen de Limpia, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, og diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahong nga amahan. Diha sa kaiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Karon mag-ampo kita sa amahan, atong gamito ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amen.
sa mga langit. Pagdaygo ng imong alam, umabot ka na mo imong iharian, at tuman ang imong paghuwag, dinis sa'yo tamaing sa langit. Ang kalalangin na mo sa matagadlaw, ihatag ka na mong karong adlaw, pasayo kami sa among mga sala. Mayroon nagpasaylo kami sa mga nakasala ka namo, o dili mo kami tugyan sa mga pagsulay, pininuwaluwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, atagi kami sa kalinaw niining panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, og mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kayo man giharian ng gahom o gamimaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imo mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanaw ang amo mga sala, kundi lang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, atagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Ipakita ta ang pag-inigsuunay. Sa Diyos na nagawag ka sa mga kasalanan sa kalibutan, haloy ka, haloy ka kanamo. Sa Diyos na nagawag ka sa mga kasalanan sa kalibutan, haloy ka, haloy ka kanamo. Kordero sa Diyos na nagawag ka sa mga kasalanan sa kalibutan, atagi kami sa Kini mo ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko ang mo kalawat kanimo, apan ipamuno mo lamang upang maayo ako. Magampo kita. Kaluy pagtanaw Ginoo, kining imong katawhan, sanglit kabag umo kami, pinagi sa mga misteryo sa Pasko, itugot nga makadangat kami sa himaya sa pagkabanhaw. Kinamong gipangayo, pinagi ni Kristo, among Ginoo. Pag-ampo alang sa mga kalag sa purgatorio, pinagi sa pangama ni Nuestra Señora del Carmen de Limpia. Mag-ampo kita. Magkagagahang nga Diyos sugamahan, pinagi sa misteryo sa krus, imo kaming gilig-on. Pinagi sa sakramento sa pagkabanhaw, imo kaming giangkon nga imong kaugalingong katawhan. Pinagi sa eskapularyo sa Nuestra Señora del Carmen de Limpia, imo kaming gitaganog paglaom nga among makuptan. Sudunga nga maluluyon ang imong mga alagad, ilabi na mga kalag sa purgatorio, nga makalingkawas na sila sa mga talikala sa kamatayon, aron iapil na sila paghihap sa imong mga santos sa langit. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo, among Ginoo.
Pahulay nga dayon ihatag kanila o Ginoo. Ug ang kahayag nga way pagkapalang mutanayon ta kanila hangtod sa kangturan. O pahulay unta sila sa kalinaw. Amen. Ang ilang kalag o magkalag sa mga magtutuo nga nangamatay pinagi sa kaluoy sa Dios ug sa tabang sa Nuestra Señora del Carmen de Limpia o pahulay unta sa kalinaw. Amen. Announcement mga igsuon karong umaabot nga Abril 29 adlaw nga Miyerkules atong sa ulugon ang kaupat nga anibersaryo sa pagbayaw sa atong parokya isip Santuario Arkidiocesano. Ang atong santos nga misa pasalamat pagasaulugon sa alas 6 sa gabi. Ug human sa santos nga misa mga igsuon aduna kitay in position sa brown scapular dinhi sulod sa atong simbahan. Among giawag ang tanan sa pagtambong sa maong kasaulugan. Akong usbon karong 29 mga igsuon adlaw nga Miyerkules ang atong santos nga misa pasalamat alas 6 sa gabi. Ang Ginoo maanaa kaninyo og manalangin kaninyo ang Dios nga magkagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Tapos na ang misa, dad-a ang kalinaw ni Kristo.